Dugay-dugay na sa kuha ka upload og video tungod kay inyong uyuan nagkasakit nga perting busy ha sa trabaho. So maong adyo ko'y kuan higayon nga maghimog video nga kuan mga istorya nga wa diri wa didto. So karon medyo naluag-luag akong oras pang balik ta sa atong rutina nga maghisgot tag mga kuan butang di angay isgutan. So you know I think wala tayo kon topic ron nga ato yung i-focus, pero na ako ganahan istoryahan nga base sa akong experience ha. Kaya ako magudang klase nga tao nga dili ko ganahan nga mag-share gani sa inyo ha og kanang unsay kuan kanang na-research na ko og dili sa ko ganahan mo open up og mga topic nga wala gani ko experience or dili na ko kaagi kay maglisod ko explain. So kani akong gi-share sa inyo is purely ako origining kaagi og experience, di ba parihara man na sila sa kuan nga tanaw na ako makatabang sa inyo, but not necessarily like I always said akong ni work man sa ako ha mo work sa inyo, but the point here is that at least naamoy na ko ang lessons ba or naamoy na pick up gani nga organic sa ako base sa akong nakatanan. So man disclaimer na to na mag kwanta mag siniguraduhay ta para walay kuan walay pagmahay. So atong istoryahan kay kuan, you know, dili tangay dapat mahadlok mapakyas sa kinabuhi. Ako daghan man ko kuan mga sitwasyon or mga kaagi nga sigog kapakyas. Para nako dili nato sa tawagan na ma-appreciate ang beauty sa success kung di ta moagi og failures or di na tumagihan ng butanga, you know. It's okay nga mapakyas ka for as long as naa kay lessons na learn ana tungod kay kung sige na siya kahitabo over and over lahi na nga storya tungod kay it seems like wa kay nakuha nga lessons out of it, you know. Sometimes mga good ang expectation sa tao sa to is like we live in a way, in such a way nga mas atong kuan pa ang gi-balance pa nato or unsa na siya sa Bisaya nga gihatangan nato kabukaton ang expectation sa ubang tao over sa kung unsa joy nagmatter sa ato Let's say for example ako personally katong nag-eskwela pa ko murag na gana lie taas ka expectation sa akong ginikanan nga ani dapat nindot ko grado, nindot ako ang credentials, because you know, I understand man sa ginikanan kay sa ato ang good kung naakay nga nga reputation nindot gani mo hangkuan kanang dungog og dako imong chance nga makakuha sa kagkuan bigger opportunity. Pero tungod sa expectation nga gihatag nila sa ako when I was still studying, ako kay na pressure sad ko. And then there are times nga ako yung gi-force akong kagalingon to the extent nga ako nang na-compromise ako ang kuan, you know, akong
ways nga mahatag og time sa akong self or malingaw ko, something like that. Yara kay naata sa main road. So muna siya mga butanga, and then hantod sa maka-feel tag pressure, anxiety, unya kung mapakyas ta according sa ilang expectation. Nga naman ubos na kayong tanaw na sa mga galingon. And mo na lisod, o mo na para nako is challenging kaya. It's okay nga mapakyas ka for as long as the next time around strategic na kahibaw na sa buhaton nimo na kay nakatunan out of that experience, ibaw na kaunsaon nimo pag kuan kanang pag I'm not gonna say succeed, pero paglusot sa mga possible challenges tungod kay naagihan na nimo. Ayaw kayo ikuan mong self like look down or na-word nga akong gipangita, or ayaw, don't be too harsh sa imong kaugalingon. It's okay to make mistakes. Ako sa akong edad karon, sa akong journey in life, daghan kay kong mga sayop nga nabuhat, and up until now, you know, mga sayop nga nagbalik-balik. Doesn't mean nga wala ko na learn sa lessons nga akong nakatunan base sa mga sayop nga akong bubuhat, pero depende man gud sa sayop. Na ay times nga di dyan mo ma-perfect. We are not perfect, you know. Di mo ka ng kuhan niya atong life indot kay dagan, or di na dyan ma-experience of challenges. Para nako boring kayo ang life kung permi ka mo succeed or permi ka mo lampos. Wa kay makatunan, and ang para nako ang kuano na implication na is that kung sigag ka lampos unya at one point mapakyas kasi mong life, mura ganig bugat kayo ang kuan impact tungod kay wala ka nakasuway og unsay feeling nga napakyas ka sa imong mga desisyon, sa imong mga plano, or sa imong mga ginagmayng butang sa nahitabo sa imong kinabuhi. Ako din sa abroad. Yeah, like I don't know. Sometimes di man dyan malikayan nga murag makana ko sa mga nga nung nahitabo naman sa ni nga nung na-fail naman sa ko. Like, you know, we're human beings. Sometimes di man gud nato ma-maintain ang momentum of being positive. Like, naasa dyan tayo mga questions ba? And let's face it. Pero later on, you know, once na lampos na ko siya or ni-succeed ko, di na naghatag siya ko ako kanang si tawagan na kanang explanation niya I succeed. I mean, nahitabo to siya tungod kay, you know, na ako'y dapat makatunan, na ako'y dapat i-take notes out of that experience nga kung namanggaling ko potential challenges na sa niya magian, not necessarily pareha, at least hibaw na ko unsay buhat ko ako. And it's not just about life, it's about sa mong career sad, you know, like na kay mga challenges sa trabaho nimo, mapangitaan nimo og solusyon, mapakyas ka, ngita kag paagi unsa nimo paglampos, you know, things like that. So yeah, like the whole point is don't be too harsh on yourself. Learn from your mistakes. It's okay to make mistakes. Ayaw pagpuyo sa expectations sa ubang tao. Like, you cannot be perfect. You cannot compare yourself to sa uban tao or sa uban. Nay uban nga laki kayo nga like
kuan ra may kung sa tawag ana meron kang parking sa ta one chance ra nakuha na din nila, you know. Like ako sa una dinhi itong nagkat on kong driving, you know, nakakuan ko hagbong ko I think kaduha or katulo to a point nga na question sa akong self nga ano na dyan ko ka kuan kanang di kahibaw mo drive or kabugo or whatever daga na yung judgment gani nga gipang kuan ako, pero pa ako nag-give up. Ngita ko paaging makorek na ko itong mga asa ko nga areas na sayop or areas nga dapat ako improve, and eventually ni-succeed ko. Wala siya yung formula kung saon mo, but it's about determination kung unsa jud ka kuan ka determine nga ma-reach ni mo imong goal. So ayaw i-kuan mo self. May kanta naman ko yeah, love yourself, that's the whole point. Og tungod na mo duty na ko kay late na ko, so bye.